Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo nga ang katawhan, labi na ang ato mga leaders, mga nasod sa atong simbahan, makaila ug mosunod unta ni Kristo ang matuod natong manluluwas. Ug ang ato usab nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi tungod sa ilang dakong pagtuo ug paghigugma ni Kristo dinhi sa simbahan, hatagan unta sa tinuod nga mga grasya nga makalipay ug makapabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nag-andam ikaw, O Dios, og mga panabang nga sibo sa among kaalaot. Itugot nga madawat unta namo uban sa kalipay ang imong panabang og makita kini sa among santos nga kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sayop ang daotang mga tao sa ilang pag-ingon, sa ilang kaugalingon, ang atong kinabuhi hamubura, ug puno sa kasakit, ug kun moabot na ang katapusan niini, wala kitay kalingkawasan. Walay nahibaluan nga mibalik gikan sa kalibutan sa mga patay. Ang matarong nga mga tao walay kapuslanan, kundili mga samukan lamang, busa, mangita kitag higayon sa paglaglag kanila. Supak sila sa atong gibuhat, nagpasangil sila kanato, nga kita nagsupak sa balaod ni Moises, ug naglapas sa mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Nangangkon sila nga nakaila kuno sila sa Dios, ug nagtawag sila sa ilang kaugalingon nga mga anak sa Ginoo. Dili kita makaagwanta sa pagtanaw sa mga tao nga sama kanila ang ilang kinabuhi sukwahi sa tibuok natong panghuna-huna. Lahi sila sa ubang mga tao, lain ang ilang mga paagi. Naghuna-huna sila nga ang atong mga sugdanan sa pamatasan, hilabihan kadautan,
nga kinahanglan likayan ang tanan nga atong gibuhat. Nagpagarbo sila nga ang Dios mao ang ilang amahan ug nagtuo sila nga human masulti ug mabuhat ang tanan, ang mga matarong lamang maoy malipay. Apan tan-awon ta kung tinuod ba kana, tan-awon ta unsay mahitabo kung mamatay na sila. Kung ang matarong tinuod gayud nga mga anak sa Dios, ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busa, sulayan ta sila. Ato silang daog-daogon ug sakiton, unya sutaon ta unsa kamalinawon ug kamakatarunganon sila. Sutaon ta asa kutob ang ilang pag-agwanta. Silutan ta sila sa usa ka makauulaw nga kamatayon, sanglit nag-ingon man sila nga ang Dios mauray manalipod kanila. Ingon niini ang hunahuna sa daotang mga tao, apan sayop sila. Nabutaan sila sa ilang kaugalingong kadautan. Wala gayud sila mahibalo sa mga tinaguan sa Dios. Wala gayud sila maglaom sa mga ganti sa usa ka kinabuhi nga balaan ug walay buling. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo hadol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Ang Ginoo hadol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Ang Ginoo nakigharong sa mga nagbuhat og dautan, aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta. Sa pagtuwaw sa matarong, nagpatalinghog kanila ang Ginoo. Ug sa tanan nilang mga kalisdanan, giluwas niya sila. Ang Ginoo hadol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Ug luwason niya ang mga naguol. Daghan ang mga kagulanan sa matarong, apan luwason sila nining tanan sa Ginoo. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Bantayan niya ang tanan niyang mga bukog. Walay usa kanila nga mabali. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulugoon. Walay makasala kanila nga mudangop kaniya. Ang Ginoo
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Human niini misuroy si Jesus sa Galilea. Dili siya buot musuroy sa Judea, kay ang kadagkuan sa mga Hudeyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya. Niadtong higayuna hapit na ang pangilin sa mga payag. Sa nanglakaw na ang iyang mga igsuon ngadto sa pangilin, si Jesus miadto usab apan wala siya magpasaya-saya. Pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon, dili ba mao kini siya ang ilang buot patyon? Tanawa nagsulti siya atubangan sa kadaghanan, apan walay nagsultig bisan unsa batok kaniya. Tungod bakaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas. Apan inigabot sa Mesiyas, walay masayod kung tagadiin siya. Apan kitang tanan nasayod, tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, miingon siya sa kusog na tingog, nakaila bagayod kamo kanako, ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Apan wala ako muanhi sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako matuod. Wala kamo makaila kaniya, apan ako nakaila, kay gikan man ako kaniya, ug siya man ang nagpadala kanako. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya, apan walay nakahimo niini, kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa kaalam ni Solomon or wisdom of King Solomon, iyang gi-analyze na kining mga daotang mga tao sayop. Sa inyong paminaw, sakto ba ang analysis ni King Solomon nga ang daotang mga tao sayop ang ilang panghuna-huna? Sakto siya o sayop? Ang daotan bang mga tao sayop ang ilang panghuna-huna? Sakto ba si King Solomon o sayop? Mura man sad mo dautan, di man sad mo mutingog. Ingna lang kung sakto o dili. Pananglitan, ang daotang tao moingon, kuralagin ang imong yuta, haron dili makasud ang mga kawatan. No, kay kana mga daotang tao, mga daw manggina. Kuralagin na nya og musud gani patya kay imo nang katungod. Private domain na di ka mapriso ana. Saman sakto siya dili. Nya butangi ginag CCTV aron na mamonitor nimo kay kun kanang imong silingan diha moy musaka nya di nimo masakpan, at least ma-review nimo sa CCTV. Nya makiha dayon na nimo kay ang pruiba ana kanang record diha sa CCTV di na malalis. Sige, sakto siya o sayo? Ang mga daotang tao moingon gina pagtigom yung armas kanang lig-on nga mga armas aron kun naagi mo binuang nimo gubata aron nga mailag yung katag, ayaw padaog, pakigpatay gyud bisan pag guba pang tibuok nimo mga buildings diha sa imong syudad or sa imong nasod, pakigubat gyud hangtod mamatay kay ato ng katungod. Saman, sakto o sayo? Niya ang buotang tao moingon ra pagpakamatay lang, ayaw lang yun pagsukol, tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Saman, sakto na o dili?
Kung naay mukawat sa imong butang, ayaw na lang nagbawiya. Pun-i hinoon, pun-ig hatag. Niyag na hindi mo bayad sa utang, ayaw paningil, dugangi hinoon. Ana. Unsa man, sakto ng mga huna-huna sa kuduhay, mga matarong o dili? Niya mosunod mo sa matarong o mosunod mo sa dautan? Mga dautan. Ang matarong mo ingon, sige yung palit og slat, hangtod mahuman ang project sa simbahan. Hutda ginagpalit ang slats. Ang mga dautan sa ayaw sa doy. Sobra na sad na butangi sad para sa imong kaugalingon. Unahag yung kaugalingon kay kanag na kay sobra ala ipalit. Ug wa kay sobra, uy, unsa binuang na unahon na nimong simbahan. Ana, bihay may inyong sundo na. Guban ang imong balay kay nakaali na sa daan. Moingon man ang mga matarong, guban ang imong balay kanang imong tindahan, guban na. Abisangi kanang imong balay nga nakaali sa kumbinto. Guban na. Ana. Niya moingon sa mga dautan, ha? Nayabag ka diha, may magsilay gahimo ana. Imo guna. Imo gunang katungod nganong imo nang gubon. Panginabuhi guna nimo. Nganong imo man ang usbon. Oh, anak. Hay may inyong sundo na. Na, kaduko-duko na. Unsaon man nato pag-ila nga ang atong desisyon bunga sa panghuna-huna sa taong dautan o kaha bunga sa panghuna-huna sa taong matarong. Unsaon man ang taong dautan maghimog desisyon nga makaayo ra gyud sa iyang kaugalingon. Mao nay dautan. Bisag magsige pa nagsimba, unya ang iyang pagsimba para sa iyang kaugalingon lamang. Aron di ko masakit, aron dili ni magsigig sakit akong tuhod, aron tagaan kog kaayuhan, aron ang akong mga anak mulampos, aron ang akong balay dili magubas bagyo, aron di ko maigo ani mga sakit nga mananakod, aron protektahan ko kanunay sige gani kang anak dautan ka. Oh. Apan ko nang imong paghimos mga desisyon para sa kaayuhan sa imong isig katao, magbuhat kag maayo, magsigi kag simba para makatabang ka sa imong isig katao nga way simba-simba, imong dadon sila dinhis imong hunahunag kasing-kasing, nya imo silang higugmaon, unya imong ipaambit ngadto sa mga tao unsay imong nakuha dinhis simbahan, labi na gyud ka na mga sugo sa Ginoo, imo nang bansayon kanang gitawag natog pagsangyaw sa ebanghelyo sa buhat o sa pulong kana maunay desisyon nga matarong. Isa dautan din na padir ug mo eskwela akong mga anak. O di man dautan pero unsa may tumo nga imong gipa-eskwela? Aron makatrabaho, makakwarta ug mahaw sa kalisod. Unya, nag-ingon man ang ebanghelyo, bulahan kamong mga kabos. Nganong muhawas man ka diha, nga bulahan man ang mga kabos. Nganong maglikay man kas kakabos, nganong ang sentro sa imong paningkamot para man mawagtang ang imong kakabos. Wa na ka mahaom sa ebanghelyo. Nindot ang tanang maingon ka, paeskwelahon ginin akong maayo akong mga anak, aron mas mosamot siya higugmas mga kabos ug sa kakabos kay mauni ang gustos Ginoo. Kana mo ni sakto. Mo trabaho maayo imong anak aron iyang ipaambit ang iyang sweldo ngadto sa mga kabos. Di ba? Nilingay mong tupad. Naganahan ka na. Nga, uban wa gyud manglingi. Minsa kawa say ayo ana padiroy kuan sa taoy ana no di na maoy una-una as Ginoo mo na si Kristo ingon siya nakailag yun mo nako unsa may nailhas mga tao niya ang iyang qualification wa gyud mo haom sa usa ka Mesiyas sa usa ka manluluwas una
Matod pa nila ang Mesiyas dili ta kahibaw diin gikan. Pero si Kristo nahibaw nila nga taga Nazaret, anak ni Jose ug ni Maria nga mga perting pobriha. Manluluwas ka na. Nya gibanabana sa mga propeta nga ang Mesiyas adto matao sa Judea tungod kay sakop siya sa banay ni Hari David. Nya si Jesus nailhan nga didto sa Galilea. Nya nihaom ka na. Ana. Muna ningon si Jesus, kaila gid mo diin ko gikan. Pasabot ni Jesus di ay ang Ginoo ang manluluwas bisan asa naa siya. Ang problema lang og dili ta kamaong mo recognize sa iyang presensya. Bisan dihas imong CR, bisan dihas imong higdaanan, bisan diha sa labing buangon nimong silingan, naa diha ang manluluwas. O kamao lang yung kang mo recognize sa iyang presensya. Diyon saon man pag-recognize nimo sa Ginoo diha sa imong higdaanan. Diba mo? Kaya kita rabab, ighigda, gusto yung makatug. Nyag dili gani makatug, mag-alindasay. Ginoo, pakatulga in taon ko. Ginoo, pakatulga in taon. Ana. Nyag di gani katug, Ginoo nga nung imong kong kitagaag insomnia. Tagaan pag insomnia. Siya rin ito hinungdan nag-insomnia kaya sige kung ahunaan ng mga kwarta, mga utang, mga unsa pa na diha, mga problema. Ana. Inighigda, unsa man, imahe na sa kamatayon. Mahinumdom unta kang ang Ginoo mihigda sa iyang lubnganan. Nga kitang tanan mo higda gyud sa atong lubnganan. Nga duna gid tay katapusan. Unya ayaw nagkabalaka sa mga butang sa kalibutan inighigda nimo. Kay wa nay siguro makamata pa ka. Bitaw. Ayaw na nabawnas imong higdaanan ang imong problema. At tubangan na lang sa niya na kung makamata pa ka. Pasalamat sa Ginoo nga nahuman ang imong adlaw nya ing na dayon. Ginoo, ihatag ang kalinaw sa imong sulugoon nga mopahulay na. Ana. Nya wa na ka. Inigkalimot na nimo. Wa na. Ginoo na nagbuot nimo. Kisa pa may gabuot ni mong muhangos pa ba ka, mulihok pa ba ng imong atay, mulihok pa ba ng imong kasing-kasing, mulihok pa ba ng imong dugo, mulihok pa ba ng imong baga. Wa na kay kalibutan. Your world is now silent. Wa na kay kalibutan. Ang Ginoo na'y nag-handle nimo. Unang ang among prayer, nagitudlo namong mga pare, mausad ta na inyo, kanang prayer ni Simeon, Lord, let your servant go in peace or rest in peace. Into your hands, Lord, I commend my spirit. Sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Pwede sa inon, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kaugalingon. Amen. Ato, ka, huwag tang ng imong insomnia. Lagi. Ako, inighigda na ko, layo ra gyud kayo ng 3 ka minutos. Hagok na ko. Pero maghuna-huna gani ko, kanus mahalin ang slot, kanus kani mahalin. Sus, mahurot baka ni, hapit na rabang pista. Hapit na rabang pista. Uy, ang katong akong gisugo, natuman baka to. Muabot talaga adlaw, di ko katong. Bitaw. Kanang malimot ko ba, pag-surrender sa Ginoo sa tanan, na kana ding akong paghigda, katapusan na di na sa tanan. Ngawa na di ay ko'y angay pang huna-hunaon, I surrender everything. That is the symbol of death, ang atong paghigda. Death. Muna akong gitawag og actual practice og patay-patay. Igilingay mong tupad. Ing na
mao day ni solusyon sa insomnia. Ing na ba? Ing na maora day ni solusyon. Na may uban ingon inom og milk before ka mo matog. Sa patong uban daghang kay na mga kuan pag meditation uban pa di oy huna-huna surrenders Ginoo ang tanan. All everything, mind, heart, tanan kay mamatay nako. Nya inigbangon nimo kabuntag mura sa kag nabanhaw. Yes, resurrection. Nya kita din kasi imong bana nga porting hubugang. Ay nakamata pangyaw ang dako dayon. Kita sa kasi mong anak, wap amatog, sige pagduwa sa computer, ikaw wap agad mamatay ning akong anak na. Pasabot, wap makatog ba? Lingaw na sad ka, atubang na sad ka. Lord, salamat sa bagong kabuntagon, tagay ko sa imong kaalam, aron ka maokong muhandol anay mga butang o mga tao na imong gipiyal nako. Mumisa na sad koron Lord, mubaligya na sad kog slat, ambot do na pabakay mo tuo ani akong pagbaligya. Nya maingon dayong Ginoo, sige lang gyud kay kanang mutuo mamatay o di ay kanang mawa ng ilang mga kabalaka. Ang dili mutuo mga daotana sila. Na padayon kog baligya sa slat karon kay buhi pamangko. Ang atong halin sa atong SBF dag niabot na og 15,217 slots na apay 44,783 slots na available, 500 pesos per slot. Nagsige mong tan-aw sa atong kumbinto. Kung sa inyong tan-aw, nag-anam og kabati o nag-anam kanindot? Kana hutda na ninyo palit na pa 44,783 nindot sa kay atong bayranan. Pero believe ko sa atong mga contractors kay igo ra gid silang mupada og bill nya wa na gyoy paluap, maghuwat ra gid silang bayaran, pero mo padungog-dungog lang ang pipilano. Pero kita sa ning kamot la sa tagsigig hatag nya kutob sa naa na natay ato hatag masadta. I believe kay ko na itong mga contractor sinauton tandugay pa ni sila mga matay nya sa ato sang special slot kaning atong Divine Cleansing, Healing and Strength DCHS na nasa tayhalin nga niabot nag 6,965 napay 23,033 slots nga available, tag 200 rani per slot. Sus nindo taon tag inig karong Domingo mahimo na ning 10,000 ang atong halino. Kay sus dako para banida, pero di lang kita maproblema kay inig higda na to, end of the world naman sa na siya. Nya naasad tay 22 slot challenge ani nga tag 4,400 per challenge, nakadawat na sa tag 130 ka challenge. So, di ba? Atong pakpakan ang namalit sa atong mga slots. Naot unta madawat ninyo ang tinuod gyud nga pahulay. Niya nga to sang DSAP kaning investment slot napun-an na sag usa nahimo ng 183 ka DSAP kaning tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Tapos ang pakpakan gyapon ang atong mga namalit ani. Sige lang gitag buhat unsay mahimo karong adlaw. Nya kun duna nay ending pasabot mamatay na karong adlaw, iya na nas Ginoo. Di ba? Wa mangita kahibaw, pero gahapon diha dapit Mandawi gadagan mi padungan to mga hapit alas 6 na pasado. Sus duha ka tawo naghigda sa yuta, muragwa na maginhawa, nagsabong ang motor. Ang babae si Edgar murag patay naman na padel kay wa pa man ginidool, mga tao gipapalayo man dayon saka nang naan flyover diha. Ang laki sa dito gatighaya gaana, ang babae gaana lagsik ito sila glawas, kusog kay sila ni padagas ilang motor kay gadali tingali nga nagsabong. Karon iniguli ninyo way siguro maghigda na mo anang daan nga buutan kay ignaw.
Di na gyud maglihok, babuotan kayo. Wa gi insomnia, pero wa na say kalibutan. Mo na ingon ana rata kadali. Pero kinsa may manalipod nato para madugay ta ang Ginoo. Kanus man ang Ginoo manalipod nato kung mahimo natang mahinulsulon ug mapaubsanon. Matod pastubag nato sa Salmo, ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Kana bang atong pagkasigig yung ka-attach aning mga butang sa kalibutan nga murag mao'y atong gitan-aw nga makaluwas nato. Sayop na, dautan na nga huna-huna. Kinsa may makaluwas nato, si Jesus. Unsaon ta niya pagluwas, pinaagis pagtudlo nato, unsaon pagpuyo ang ebanghelyo. Ang ebanghelyo sa gugma, ang ebanghelyo sa paghigugmaay, pagpinasayloay, pag-alagaray, ug ang pag-antos alang sa kaayuhan sa katilingban, dili pagguba ug pagpatay sa katilingban. Katubit ang ato mga kinaraang mga buhat, daghan kay ato nga full of wisdom. Karon gisapawan na nis mga scientific ug sa mga modernong pamaagi. Muna karong pista pohon, unang Sabado sa atong nobinaryo, sa una nag-Christian disco man ta ato, karon ato na nanggiingon baile sa tibuok parokya. Magbaili ta kay kinaraan ba niya ang atong role, ang mga dalaga tabunan gining dughan, tabunan ang pusod, tabunan ang legs. Di ka kaso diha og wa na nimo tabuni. Kay karon anas mga diskuhan, giablihan ang dughan, gitungtungan na lagamay kaayo. Ang pusod porting kitaa, ang pari nagpanilap na punan pagiskigol nga gisamaran pagidiri ang short nga porting mubua, malipong ng pari og tanaw. Tabuni na ninyo, tabuni. Nya mo apil mo sa atong baile. Ana no? Ang ato sang sayaw wa sad nang kidlap-kidlap nga suga nga murag hapit di maklaro kinsa ning mga yawaang nanayaw. Siga ang suga, nangita patarog mga Petromax, naabaroy mga Petromax atong gamiton. Ibalik natong kinaraan nya ang mga laki sad di nato pasudlon nga nag-short lang, nagbadoy kaayo, kanag yung formal o chinilas okay ra pero formal. Ana unya di sad ka pwedeng musayaw sa babae nga wa kay ihalad nga kwarta. Pasabot di tika yano-yanohon og hikap-hikap muhatag kog pahinungod para sa katilingban. Ana man na, responsable ka ba? Karon tan-awa mga babae panguyaban inigsugot tukhangon dayon, di ra ba pakaslan? Pero sa una unsay pamaagis mga ulitaw, mamay usa, mamay musaad usa nga ako ning buhaton tanan, inighuman pwede na ka muduol sa imong sinayuran. Ana, pero karon wapay sayod, borot na, inigsayod wa na, lusbad na. Ana, kay wa may pagrespeto. Muna ibalik nato, let us go back to the basic. Ana, nasa tayo mga moderno, pero suwaya na nato, tudluan na to mga batanon. Karon inigsayaw sa diskuhan, halalayat, layat-layat, layat-layat. Ang sauna kanang baile, maglingkod ang babae, duolon sa laki hangyon. Pwede ta mo sayaw? Gunitan pang kamot. Ana nga to, karon damag bisag kinsa, damag. Ana, gunitan yun. Ana, respetuhan ba? Ay, kaning ato mga tiwasonon, kusog kini mamaylis una. Bailirina ni tanaw na to, mobaili pa ba ni perwa na sa mukuha ani nila tingali. Sige na, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, sa atong pagpanaw dinhi sa kalibutan, ihiusa nato ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo nga atong manluluwas. Muingon kita, Ginoo, lig-una kami. Ginoo, lig-una kami.
nga ang mga sakop sa simbahan maningkamot sa pagmantala sa mayong balita ni Hesus ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-ona kami. Nga pinaagi sa pagpalandong sa mga giantos ni Hesus didto sa krus, ang mga tao makabig ug mutuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-ona kami. Nga magmalinawon kitang magpuyo diha sa atong pamilya, diha sa atong kasilinganan, ug diha sa atong parokya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-ona kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga kabos makasinati sa makaalim nga mahigugmaong presensya ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-ona kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-ona kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-ona kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-ona kami. Nga ang mga matuhuong mihalina sa katapusan makatagamtam sa kalinaw didto sa langitnong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-ona kami. Makagagahom og maluluyon nga Amahan, dawata kining among pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagayag paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuselanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom sa tanan, ang makaalim nga gahom niining sakripisyo magpalingkawas unta kanamo sa sala ug magtabang kanamo sa pagduol kanimo uban sa putli nga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag
sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi paunta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relihiyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
pamahanamo gana sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, huwag ka na mo ang imong harian, patupan ang imong pagod, dinhi sa'yo ka, mayroon sa ang kalagod na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, upang sa'yo kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasalang namo, umili mo kami itugyan sa mga pagsulat, inunualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang gahumugan himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamahayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
sa akong ngalan, kamu makapundong, nahiusap sa pag-iuman. Kagabuhat kamo sa akong isugo, o ako kaninyo makiguban. O ako kaninyo makiguban. Dadang akong kalinaw, ang dililong kong kasal, dadang panagsalamat sa tanang katawhan. Magampo kita samang nga nausab kami gikan sa karaang kinabuhi ngadto sa bag-o. Itugot Ginoo nga kami nga mibiya na sa daan nga kadautan, mabag-o usab sa kasantos sa kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Ngato lang buhaton, ato giyong isurrender ang tanan ngadto sa Ginoo. Siya gyud mo'y atong pangitaon, siya'y atong ilhon sa tanang dapit ug sa tanang sitwasyon. So salamat sa nagpadayog pamalit sa atong mga slots dinhi. Kay nakailag yun mo sa Ginoo nga niya sa katilingbanong pagpangalagad. Salamat yung kaayo. Niya, padayon tagpamalit og slots, padayon ta sa pag-apil sa atong karong mga activity sa Holy Week. Karong gabi ang atong Via Crucis din hisulod sa atong simbahan. Niya ugma, Sabado, ang atong Synodal Praise and Worship dinhi sa simbahan, panguluhan sa mga charismatic groups. Nya murag ang main leader ugma maong atong Couples for Christ. Ang tanan gi-imbitar sa pag-apil dinhi sa atong maong Synodal Praise and Worship. Why pili? Membro man mo dili membro, bisan paganlig dili pa mo Kristiyano. Ay di bitaw mo dati. Bisag di pa Kristiyano, basta mo apil mo diri okay ra. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.